Manteca. No, es cierto. Macus nació sickness, indecis. Unia ibawal niya na sa Sabado, disibing ko. Sa Sabado, sa Agdas, di pa hula di niyo siya pwede po. Ampuan. Kahit di pa hula na, sigibungkag na ni Saras. Kaya si Sita, maghimo mo na siya o sakit. Ialaw mo po sa Ginoo. Sige, kaya yung nagsakit, kasi may huba. Yung huba nga, agi, may worship na isa mo si Hub kay imuro mo ng panalanginan. Pag tagaan mo na problema, sakit ah. Sakit po ay pakana. Agi na sa Diyos, sa Diyos Amuhan. O sige, tagaan na siya o kwan, sakit. Ayaw lang patya. O di lang patya. Siya kontrol ka kung sa Ginoo. Muna, pag-abot ito, kasi gaano sakit. Katong babae, nanggibungkag mo na, kaya ito man ni Jesus, naglawa, maayo na ka. Adlaw ti pahulay. Nakatong nakuha na ate, ni Satanas nga, sa Sabado, sa ti pahulay, nga dili dapat mo ayo. Isupo niya. Ah, tabaho magaling ka na imuhang ko, no? Paino magaling ka na imuhang hayop? Saad lang ati pahulay. Diba? Ito na mo pa yun na. Awa ka tingog ang mga reliyoso. Wala guys. Sa Luke 13:16. Then should not this woman, a daughter of Abraham, whom Satan has kept bound for 18 long years, be set free on the Sabbath day from what bound her? Kasi bilang nun, ani guys, sa una, di, sa Sabbath day ba? Nagbalay si Jesus dito. Kanya ang panahon sa Israel manggo. Pag Sabat di itigpahulay na. Wagi mo liho ka na. Wayo, siguro ba? Ang mga tao siguro dito. Pag, diyan na alam sa balay. Hindi mo gawas. Kay huli mo na sila. Muna pa sa inyong sabadista ka rin. Huli mo na sila, ha? Dili ka mag-perform, dili ka mag-trabaho. Kay adlaw na sa tigpapahulay. Kay mao po na ang ika-7 day na nagpahulay daw ang Diyos. Nagpahulay din mo. So kasi nang karoon kay gibreak mo na ni Jesus. Nawa ha, basahon ako ha. Luke 13:10. Usa niya ang nakaadlaw ang igpapahulay. Nagtudlo si Jesus dito sa usa ka sinaguga. Dito may babae nga giyawaan ug tungod ni ining sakit siya sulod na sa 18 ka tuig. Nagtikuko siya og dili na makatuyat kana na ba buko na. Sa pagkakita ni Jesus kaniya miingon siya sa babae na ayo na ikaw sa imong sakit. Iyang gihikap ang babae og diha-diha nakatuyat ang babae o gidayig niya ang Diyos. Ang opisyal sa sinaguga na suko nga si Jesus nag-ayo sa masakiton sa adlaw ipapahulay o mingon siya sa mga tao, may unom ka adlaw nga kita nakatabaho. Anhi ka mo niya ng mga adlawa kung gusto ka mo mamaayo apan dili sa adlaw ipapahulay. Ikim lang, naman 60s. Balik lang mo. Bawal lang magperform, magkaayuhan sa ipapahulay na karoon kay gibreak man ni Jesus. May tubag ang Ginoo ng Jesus. Kaniya, mga pagkaaroon in nun. Kamu dili ba nga sa adlang ipapahulay bisan kinsa kaniyo mubad-bad man sa inyong baka o asno gikan sa kwadra og dad-o ninyo kiningadto sa gawas aron paimnon karon ani ay kaliwat ni Abraham nga gipaantos ni Satanas sulod na sa 18 ka tuig dili ba siya mahimong ayuhon sa adlaw ing papahulay naulaw ang tanan ni mo kaway sa pagkadumog niya sa trukbag niya samtang ang tanan mga tao nalipay sa kahibulugang mga buhat ni Jesus. Sabi pa sa buka ito, bandong, di bandong mo siya sa mga reliyoso.
na may unong ko at low. Mga no, sa badista. Pagka sa badyo, di nung mga, di nung nasa namang kwan, maglihok. Pagka sa badyo, wala may, wala may trabaho. May respeto sa mga sa badista. Karoon kay supak na sa Diyos. Supak na sa anak ng Ginoo, ng Hesus Kristo. Yang giyayo itong nagyawaan yung babae ba? Na nagbako na, nagbako. Ganaw na, uko. Kasi nga, naayo na ka. Iglis siguro pag naayo na ka, oh, na babae, tindog, hindi pa eh. Nakitaan mo na sa mga religyoso na ito pagkaroonin mo. Aaw! Hindi na tama yung gibuhan. Ano mo yung unong kaadlaw? Anong gibuhat mo ginin mo sa adlaw ng ating pahulay? Magiging na siya ni Jesus. Kamuday. Wabaday mo maglihok. Nga ka na inyong mga hayop, baka, o mga inapainom wala ninyo sa adlaw ng ating pahulay. Nagtrabaho maghapon muna, naglihok maghapon muna, huwag makabaluan na. Naglihok maghapon muna, huwag sila katingin. Nasukpo sila. Muna, katong mga reliyoso mo itong buhat ni Satanas. Muna yung mga sa badista nga, ika-7 days, magpahulay yun ka. Nakabaluan mo sa badista nga ang tigpahulay sa uno sa Diyos, isa ka-adaw, isa ka-libo na katuig. Ika-7 days sa Diyos, one day is equivalent to 1,000 years sa mga tao, sa mga tao. Nang saan mo na karoon? I-coincide na ni muna ang 1,000 years sa tao. Ang itapahulan na gisutin na gibungkag ni Jesus ang panahon sa panahon ni Jesus ang tigpahulay kanang naanak kay Diyos. Yung sa Hebrew, you will enter His rest. You can enter my rest. Pag dawat ka kang Jesus Kristo, bidawat ninyo ang adlaw nga tigpapahulay. Makarest na ka sa presensya sa Diyos. Di rin ang pasipisikal nung pahulay ka. Di rin ka matrabaho. Kunya, di ka matrabaho sa adlaw sa badu. Kunya karoon kayo ang inyong mga baka. Di naman kayo painom. Amo lang Japon. Nasukbo silang Jesus. Muna kita po guys. Once nga dawat ka kang Jesus Kristo, you will enter His rest. Ming sulod ka sa adlaw nga tigpapahulay. Muna nga malunis, dawat mo si Kristo. Martes, Merkulis, Huwebes, Biyernes, Sabado. Entire week, taga-adlaw na akay tigpapahulay. You enter His rest. Muna siya. Ayaw ng Sabado na kang magtrabaho. Na ang Sabado, ang ika-7 day sa Ginoo, sa kalibo pa na. Sa kadlaw. May takabot yung isa kalibo pa. Sagikan sa pagkatao. O ikaw, 20 anyos pa ka. Araw na, point something ka. Point something days lang ka. Point 001 days lang ka. Sa equivalent sa tigpahulay sa Ginoo. Muna, giingon sa Ginoo. Gisupak ni Jesus. Ayaw niya sa adlaw sa tigpahulay. Pag-ingon niya sa Ginoo, ayaw na ka. Nalipay ang babae. Pag-ayok, ang babae ning inter sa iyang tigpapahulay sa Ginoong si Kristo sa panahon nga Sabado. Sa adlaw nga tigpahulay. Mga religyoso bawal man daw. Nadilip ang bawal sa Ginoo. So malagay sa kinang nadilip, hindi ka madisib. Bantay ka.